Maayong buntag sa tanan, mga kaigsunan ko diha sa pagtuo. Diha kapit sa may Fatima, diha sa may Lapoy, sa may Upper Mandog, sa may Santo Niño, diha sa may San Antonio, sa may Diaryo, o diha sa Kuog. O ang mga kaigsunan ko dinhi sa Didiip Village, Happy Mother's Day sa mga inahan. O maayong buntag sa tanang naminaw sa atong panibahon karong buntaga. Through video preaching the Word of God. Bisan tuod og naarata sa atong panimalay, kauban ang atong tibuok natong pamilya, mura lang gihapon ta og sama nga nagtapok sulod sa simbahan tungod sa mga technology karon nga atong gisunod. Makasimba lang gihapon ta sa atong langitnong Amahan nga atong Dios o diha sa espiritu o sa kamatuoran tungod sa atong relasyon diha sa Ginoo. Usa magpadayon lang gyud ta kanunay sa pag ginasigay diha sa pag-ampo, ilabi na karong mga panahon na aron nga malig-on ug mululong papag-ayo ang pundasyon sa atong pagtuo diha sa atong Ginoo nga atong Dios. Ang importante lang gyud nga ang atong kinatibuk-ang kinabuhi ang nga naglangkob sa atong kasing-kasing, una-una sa atong puso, ang magdayeg direkta sa atong Dios ug magsimba diha kaniya in spirit and in truth tungod sa atong giatubang karon nga krisis sa tibuok kalibutan, ang pandemic COVID-19 virus nga maoy nakadiskurahe sa ubang mga magtutuo tungod sa hilabihang pagkadaghang nangamatay sa maong virus. Diin ang atong panggobyerno nagmugna og balaod. Republic Act number 11332 nga nahisakop dinhi ang gituman nato nga ECQ, ang Enhanced Community Quarantine, Stay at Home, Social Distancing, Liquor Ban, and Violation of Disobedience. Mao kini ang makahatag kanato proteksyon o sa mga kaigsunan ko diha sa pagtuo kang Kristo Jesus. Kining gipatuman sa atong kagamhanan nga isikyo ang yuon ko kamong tanan nga naminaw ni ining atong panibahon karon ug ato gini siyang respetuhon nga maong ordinansa kay tungod ni ini nga balaod zero COVID victim ang barangay Mandog. Praise God! Salamat kayo sa mga pag-ampo. Pinaagi usab kini sa atong matag pamilya nga hiniusang mga pag-ampo sa matag adlaw direkta sa atong Ginoo nga atong Dios. Kay siya lang yun ang mutubag sa atong mga pag-ampo, kay dako gyud kaayo kahimuan ang mga pag-ampo sa mga matarong kay ang Ginoo kanunay nang maminaw sa tanan sa atong mga pag-ampo. Anyway, padayon ta sa atong panimbahon karong buntaga. Una ta magsugod, padayon ta atong ihatag ang balance nga pulong. Una ta magsugod, magampo ta. Father God, in the name of Jesus, nagaduol kami karong orasa diha sa imong balaang trono ug mangayo kami kanimong dugang kaalam, guidance, direksyon sa among kinabuhi aron nga makapabuhat kami sa angay namong pagabuhaton karong adlaw subay sa imong kabubuton. Lord God, tudlo iusab kami o giyahay kanunay ang matag usa namong kasing-kasing
sa matag buluhaton, sa matag adlaw aron masabtan na mo ang imong mga plano. Labaw na karong mga panahon nga ang Pilipinas nagatubang og krisis nga pandemic COVID-19 virus. Lord God, punausab kami sa imong kahibalo uban sa tanang kaalam nga anaa diha sa imong balaang Espiritu Santo aron makahimo kami sa pagpamuhat, sa pag-intercede kung unsa ang ipaampo sumala sa imong kabubuton. Lord Jesus, salamat, salamat, salamat sa kaalam, kahibalo, kalipay, kalinaw, uban sa imong gugma nga walay katapusan nga imong gipaambit sa matag usa ka namo aron makapadayon kami sa pagpamuhat kanunay sa mga butang nga makapahimuot diha kanimo. Lord Jesus, among itugyan diha kanimo kining among panimbahon karong buntaga ug panalangin ni Ginoo ang imong mga katawhan niini nga maong kongregasyon ug dihugi usab ang imong dihugi og anointing ang magdala sa imong mensahe karong buntaga. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen and amen. Ang atong topic karon is Foundation of Marriage. Foundation of Marriage. Busa kadtong Adonai Bible atong abrihan nato ang Genesis chapter 1 verse 26, 27, 28. Ingon diri sa 26, unya miingon na usab ang Dios, buhaton nato ang tawo sama sa atong dagway. Siya maoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam, sa mga kahayupan, o sa tanang ihalas nga mananap. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babaye sama sa iyang dagway. Verse 28. O gipanalanginan sila sa Dios nga nag-ingon, panganak kamog daghan ug lukpa ang kalibutan sa inyong mga liwat ug dumalaha ang kalibutan, kamoy magbuot sa mga isda, sa mga langgam ug sa tanang ihalas nga mananap. Lord God, panalangin na ang imong pulong karong buntaga Ginoo. Ang giingon sa nga ang giingon nga atong gipili gyud sa Dios ang tawo nga iyang gitugyanan sa tanan niyang mga hinimong butang sa tibuok kalibutan. Busa gibuhat sa Dios ang tawo, lalaki o babaye sama sa iyang dagway ug iyang gipanalanginan. Ingon part diri sa Bible, the important foundation of marriage is only Jesus. Because without intimacy with God, makaingon gyud ko, ambot lang kung wala gyud tayo relasyon diha sa Ginoo. Astang gubuta kaayo ang kinabuhi sa usa ka magtiayon. Kay kun walay Kristo sa imong kasing-kasing, tigyong lisura kay ako na-experience yun nako ning tanan sa kadugay panahon. Kay kaniadto sa dihang dominado pa ang akong kinabuhi sa demonyo. Gubot yun kaayo akong kinabuhi tungod kay wala ko'y kalinaw. Walay kalinaw sa dihang wala pa si Kristo mukunsad sa akong kasing-kasing. Makaingon gyud ko na gubot pa sa lukot ang akong kinabuhi kaniadto. Since 1962 sa akong pagkatawo hangtod nakaila ko sa tinuod nga Ginoo 2007. Ingon man sa usa ka magtiayon kun walay Kristo nga napundar sa iyang kinabuhi, makaingon gyud ko nga walay harmonious fellowship ang usa ka magtiayon. Kay nganong makaingon man ko niini,
ang tawo kung walay Kristo sa iyang kasing-kasing. Magsunod siya sa iyang katakos o walay direksyon wala ko'y guidance ang iyang kinabuhi tungod sa iya ang sariling kaalaw o sa iya ang taas nga garbo sa kahibalo. Diin wala usab sila masayod kung asa sila paingon. Kaya nga naman, ibutahan man sila sa kangit-ngit tungod kay nagkinabuhi pa sila sa sarili nilang kusog o sa sarili nilang kabubuton. Kay dominado man ang ilang kinabuhi sa espirituhanon, anaa sa kangit-ngit. Busa akong giawhag ang tanang mga amahan sa matag pamilya nga mututok gyud ta diha kang Kristo Jesus o makigsandurot diha kaniya tungod sa hangtod niya sa kanturan. Kay si Kristo lang yun ang pinaka-the best nga weapon nga dapat siya lang yun ang maghari sa atong pamilya. Kay nga naman, si Lord Jesus ang atong himuong sentro. Kung si Lord Jesus ang atong himuong sentro sa atong kinabuhi, ug siya ang maghari sa atong kasing-kasing, mahimong magmauswagon ang atong pamilya. Kay nag-ingon ang pulong diri sa Jeremiah chapter 29 verse 11. Ingon diri, "For I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and future." Pero yun kaayo ug tataw sa akong pagsabot nga miingon ang Ginoong Dios kanato nga siya lang yun ang nasayod sa iyang mga laraw alang kanatong nagatuo o nagasalig diha kaniya aron sa paghimo kanatong mauswagon inay unta nga maalaot o paghatag nato kaugmaon nga atong gipangandoy busag ikinahanglan gyud nga moduol ta sa Dios ug musampit kaniya sa tanang panahon ug magampo sa kinasing-kasing gayon. Kay nag-ingon ang Bible nga siya ang Ginoo, siya ang Ginoong Dios maoy magtubag o magtagpo sa atong mga pag-ampo sa tanang panahon subay sa iyang kabubuton. Busa dako gyud kaayo og kahimuan ang mga pag-ampo sa mga matarong ug karong mga panahon na kinahanglan nga kitang tanan nga nakaila sa Ginoong Dios muduol kita og makigsandurot diha kaniya angtod sa kahangturan ug atong pangayoon sa balaang Espiritu Santo ang iyang kabubuton uban sa tanang kaalam kahibalo kalipay kalinaw uban sa iyang gugma nga walay katapusan aron nga makahimo kita sa pagkinabuhi sumala sa iyang kabubuton o makapamuhat kanunay sa mga butang nga makapahimot kaniya. Busa mga igsuon dili gyud ta malimot sa pagpasalamat sa atong Amahan sa langit nga naghimo kanatong takos nga makaambit sa iyang gitagana alang kanato ngadto sa gingharian sa kahayag. Kay giluwas naman kita niya gikan sa gahom sa kangit-ngit ug gidala ngadto sa gingharian sa iya ang hinigugmang anak nga maoy naglukat kanato ug nagpasaylo sa atong mga sala astang gakuha gyud sa kinabuhi. Maayo gyud kaayo ang plano sa Dios alang ni adtong mga magtiayon nga nagsunod ug nagpamuhat subay sa iyang kabubuton. Kay nag-ingon diri ang pulong, marriage is orderly and prosperity because God ordained 3 institution. So ang Ginoong Dios nag-ordain og 3 ka institusyon
Number 1 is family. Number 2 is ang simbahan, church. Number 3 is government. Family is instituted by God. Kaya ang pulong nag-ingon sa Genesis chapter 1 verse 27, ingon siya dere, busa gibuhat sa Dios ang tawo lalaki o babaye sama sa iyang dagway. So ang kaminyoon sa tawo gitukod kini pinaagi sa kabubuton sa Dios. Aron nga magkaroon ang tanang pamilya o unity. Sa tanang pamaagi, unity in spirit, unity in mind, unity in body, unity in vision. Ang ikalima, unity in finances. So, dapat yun magkahiusa. Para nag-asawa, timbang yun. Walay lamangay. O kining tanan, kinahanglan nga adunay panaghiusa. Sa tanang mga pamaagi, diin atong itugyan, diha kag Kristo Jesus ang tanan. Kay siya ang atong dalampanan sa tanang panahon. Ug siya usab ang ulo sa simbahan aron magpasalamat kita kaniya sa tanang panahon. O magsimba. Magsimba kita kanunay sa langit ng Amahan, sa Espiritu, o diha sa kamatuoran kay mao kini ang iyang katuyuan sa tanang katawhan. Mao nga giordin sa Dios ang simbahan. Ingon diri nganong gitukod sa Dios ang simbahan. Nganong gitukod sa Dios ang simbahan? Ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo nga atong Ginoo. Tungod kay iyang gitugyan ang iyang kinabuhi. Alang niini. Maong nag-ingon ang kasulatan sa chapter 5 verse 24. Ephesians chapter 5 verse 24. Busa kinahanglan motahod ug mosunod ang mga asawa sa ilang bana, ingon nga ang simbahan nagtahod ug nagsunod kang Kristo. Verse 25. Mga bana, higugmaa ang inyong asawa. Ingon nga gihigugma ni Kristo ang simbahan o gitugyan ang iyang kinabuhi alang niini. Ingon din sa Bible, the Bible tells us that the principle of marriage must be taken from the Bible to ensure its success. So ang pundasyon di ay sa kaminyoon sa tao, diha gikuha ang pattern sa Bible para siguradong magmalampuson ang atong kinabuhi. Kaya ang usa ka pamilya nga reliyoso kung adunay relasyon sa Ginoong Dios, order ang tanan ug hapsay ang kinabuhi tungod kay adunay pagpanglihok ang balang Espiritu Santo sa atong pagkinabuhi uban kaniya. Busa mga amahan, mubarog yun ta sa atong pagkaamahan diha sa atong pamilya, aron kita ang mudala sa atong pamilya, sa atong asawa, sa atong mga anak, sa pagsunod o pagpamuhat na tungod sa kabubuton sa Dios nga mahimong godly family. Labaw na karong mga panahon nga aduna kitay mga giatubang nga mga pagsulay nga krisis. Usa dapat dalhon gid nato ang atong pamilya diha sa pag-ampo aron kun moabot ang laing mga pagsulay, lig-on ug lalom ang atong pundasyon diha sa pagtuo ug pagsalig sa Ginoo nga atong Dios. Ug labaw sa tanan, musabmitar kita sa atong panggobyerno kung unsa ang ipatuman nga balaod tungod kay giordin sa Dios ang balaod sa kalibutan, governed by the government.
aron ang tanang katawhan sa kalibutan mosunod ug musubay sa balaod sa langit o sa yuta. Ug ang pakighiusa, importante gyud ang atong pakighiusa sa tanang binuhat, ang tanang mga binuhat diha sa langit o sa yuta. Ubos sa pagpangulo sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay mao kini ang kabubuton sa Dios sa tanang mga magtiayon nga nagatuo ug nagasalig diha kaniya. Ingon bitaw si Apostol Pablo sa mga magtiayon nga tungod kang Kristo magtinahuray kita. Dapat sa magtiayon naa kanunay ang pagrespetuhay ug ang pagtinahuray sa matag usa sa mga kaigsunan ko sa pagtuo, especially kitang mga amahan. Sa giingon ako mubarog gid ka sa atong pamilya diha sa paglakaw sa pagkamatarong o pagkinabuhi sa pagkabalaan. Kay kinahanglan gyud nga mudot-dot gyud. Dot-dot gyud tag maayo sa Ginoo ug mangayo tag kahibalo sa iya ang kabubuton. Magpatudlo ta sa balaan ni Espiritu Santo. Kung unsay iyang ipabuhat kanato sa matag adlaw, magpapuno ta mahitungod sa kahibalo, kaalam sa espirituhanong pagkinabuhi aron masabtan nato ang iyang katuyuan ug makahimo kita sa pagpamuhat kanunay sa tanang butang nga makapahimuot kaniya aron nga mabungahon ang atong kinabuhi sa tanang mga maayong buhat tungod kay ang Espiritu Santo sa Dios moong maghatag kanato kahibalo mahitungod kani sa atong amahan. Dili na nako tas-on, daghan kayong salamat. Daghan kayong salamat sa naminaw sa ngalan ni Hesus. Mag-ambot ha. Langit ng amahan nga makagagahom sa tanan. Salamat kaayo sa imong presensya diin, ang imong mga revelation nga mga pulong naggawas gikan sa baba sa imong magwawali. Ang tanan napadayag ug napalamnag sa mga katawhan nga naminaw nga puno sa gahom ug dili kini makawang ang tanan. Kay ang mga katawhan nga giuhaw ug gigutom napuno diha sa imong presensya. Lord God, salamat kaayo. Kay ang among kinatibuk ang kinabuhi. Nalagsik ang among espirituhanong pagkinabuhi ug napuno sa kahibalo ang among una-una pinaagi sa imong pulong nga buhi ug puno sa gahom. Tungod niini Ginoo, napalalom ug napalikon ang among pagtuo ug pagsalig diha kanimo. Sa ngalan sa Ama, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen and Amen.